Gikumpirma sa Department of Public Works and Highways nga hapit na mahuman ang Bukana Bridge Project nga subay sa Davao Coastal Road Project sa Davao City. Sa pahayag sa DPWH, gilauman nga mahuman ug mas sayo ang 1.34 km 4 lanes nga 6-span structure nga Bukana Bridge gikan sa gitakdang target period niini sanglit ana karon sa 80% ang completion rate sa proyekto. Sa pagkakaroon, anaan na matud pa sa full preparation ang proyekto. Din kasamtangang ginabutang ang 480.20 meters extra dose bridge ug installation sa 10-stay cables sa Pier 2 aron mopalig-on sa tulay dungan sa pagpakongkreto sa mga girders sa mga tulay. Mapasigarbuhon ang ahensya nga paspas ang paghuman sa proyekto sulod sa 16 ka bulan sukad gisugdan sa bulan sa Nobyembre niadto 2023. Nasayran nga subling gisuta ning bulana sa opisyal sa DPWH ang proyekto nga dunay pondo nga 3.126 billion pesos ilawom sa Official Development Assistance Grant gikan sa Government of the People's Republic of China. Lauman nga dunay 35,000 kasakyanan ang makabenepisyo sa proyekto matag adlaw nga makatabang sab sa pagluag sa dagan sa trapiko sa syudad.